Duha ka balay hingpit gyud nga nagusbat human sa lapad nga pagbaha sa miaging mga adlaw. Samtang haya sa patay gisiguro sab nilang mahikling arong dili maanod human misaka ang tubig sa dapit. Ang report ni Nico Serino. Init ang panahon kaganihang buntag apan gibati gihapon og kakuyaw kini mga residente sa Purok Dump Site, Barangay Umapad. Niadtong Domingo, lakip sila sa nabahaan sa pag-overflow sa parte sa Butuanon River. Duha ka mga balay ang hingpit nga naguba human mabanlas sa tubig. Ang bakanting yuta nga kaniadto tugwayanan og hayop kini na ang itsura gumikan sa pag-uwan ug pagbaha. May parte niini nga nakankan ug padayon nga midagayday ang napondo nga tubig paingon sa dagat. Mas init kay dire, taon-taon ning abot ang baha. Kusog kayo. Mao na mga tao nagkabuang na. Pagkataon-taon na taga dire na. Nangatumpag sab kining mga koral nga wala kapugong sa baha. Kining haya sa usa ka patayng lawas makadaghang higayon na balhin human sa pagbaha niadtong weekend. Sa pagkahitabo sa baha, natarantar ang pamilya pagsiguro nga mabalhin ang lungon human miabot na sa hapit dughan ang gitas-on sa tubig. Karon sa ikatulong gibalhinan diha na sa kalsada, pabilin gihapon nga nagmonitor ang pamilya ugaling mukalit pagsaka ang tubig. Nang balhin diri, ipasaka nila kuan nya pag tuomig dili na jud moabot diri ang baha, sir. Amo na sa gibalhin didto. Ang patay naluot. Kayo na balhin siya kay kusog man kayong sug diri, sir, nga mo tumba niya siya ba. Si Angel nga nag-eskwela sa Barangay Upaw, lakip sab sa wala makasalbar sa iyang mga learning modules sa klase. Naka-answer na unta siya sa week 1 sa module apan nabahaan sila. Niadtong higayuna, giunasab sa iyang pamilya pagsalbar sa ubang kagamitan labi na sa mga appliances. Ang uban ng gamit wala na naman napagawas. Oh, sir. Ipapas na lang daw sa next week i-submit kauban ng kuan sa sunod week. Di na makadiretso ang tubig ba? Mura man po na sa una wala man. Mga damage ni appliances? Kadaghan na, sir. Mga sanina ra namo, sir. Daghan kay nga basa. Yang washing, amo lang paggawas diri. Kaliwa nining di matag-an nga dagan sa panahon na nagmaigmat na kining mga residente ning maong lugar. Ug di na sila gustong mo kumpiyansa ang ilang gibuhat gid karon, hugot sila nga nagmonitor sa dagan sa panahon kung muuwan ba o kusog aron nga makapangandam na silang daan. Panawagan sa mga bulupyo, maabagan sila sa ilang suliran. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.